Measles vaccination post gilusad sa Department of Health Region 7 tunod sa padayon nga pagsaka sa kaso sa tipdas. Ani ang report? Ang pito palang kabuan nga si Amelia Isra Arisgado ang buhay namanong gibakunahan sa vaccination post nga gimuntar sa Department of Health. Sumasinhan sa bata nga naniguro lang sila nga luwas si Isra sa posibleng pagtakboy sa tipdas, busa gipabakunahan nila kini ug sayo inayhuwaton pa nila ang ikasyam kabuan. Para nako kay importante kay siya, especially karon nga na-outbreak kay ang mga inganig edad pa man yun sila kay 9 months pa man sila tusukan, so wala pa sila immunity sa measles. Nya sila man ang most susceptible sa measles. Mo nang mas maayo jud i-vaccinate. Ingon usab nini ang rason sa mga inahan nga nagpabakuna sa ilang mga anak ngadto sa vaccination post. Nabalaka sila sa pagkuyanap sa tipdas nga gideklara na gani nga outbreak dinhi sa Central Visayas. Gi-inform na to atong mga local government unit, no, nga maghatag sila og kanang vaccination nga free, no. Wala raman po nato gibuhat ni karon, but we've been doing this for the past years. Dili lang alang sa mga bata ang pagpamakuna, kundi pwede usab di ay sa mga dagko. Si Miguel Dibuaya, usa ka security guard sa government hospital, na niguro nga lig-on ang immune system. Ilabi na nga na-assign siya sa emergency room, busa nagpabakuna siya sa tipdas. No, ER mo ko assign ko? Yeah. Sa dipinsa lang ba? Okay. Sa ba tipdas? Sa tipdas, sa mga sakit-sakit. Wa usab palabya sa mga sakop sa media ang tanyag sa DOH nga magpabakuna. Matod pa sa Department of Health, bisan dili mga bata o mga dagko, pareha nako basta expose sa mga like possible kanang pagtakod, pwede rata magpabakuna. Sakit ba, Dok? Okay. Maurang sakit. Pana. So, pila ni ka, wala tay complication ani? So okay ra ko no. So safe ra ta. Suma ni Dr. Sofia Mancao sa DOH-7 nga mahinungdanon ang bakuna isip proteksyon sa posibleng pagtakboy sa tipdas. Libre ang bakuna nga available ra sa mga health offices. Ang vaccination post nga gimontar sa DOH compound hangtod pa sa buwan sa Marso. There are times nga like atong bata dili na naka-register or wala na mo niadto sa health center. Pwede gud mo mobalik sa health center, but like kung dura mo sa amo diri, you are always welcome, no? You are always welcome, and of course avail of the free vaccination. Sa record sa Rizzo 7 gikan sa Enero 1 hangtod sa Pebrero 12, miabot na sa 169 ang kaso sa tipdas sa rehiyon ug 3 ang namatay. Sa Cebu adunay 119 ang kaso, 3 ang patay. Mas taas kini og 2,280% itandi sa niaging tuig. Gipaubos na sa Code White ang rehiyon gumikan sa nagkataas nga kaso sa tipdas. Alan Domingo, Balitang Bisdak.